guys, na ato na display na ko dali. Kay bulag lumpia gihapon kay manigra sa mga bata og gapon kay Bagyo Beans ay sayuti man to karon Bagyo Beans na pud siya. Og bihon ni siya dili sa kuan bihon nga di kani kay ganahan mga bata tani guys. Kanang sabaw sayuti. Bahog sa ilahang kanon. So na tayo sabaw kada adlaw. Kay gimingaw lagi kog kanugsuman lagi guys ni agim mo nagsuman kog balanghoy guys ya kanang ano din nagpusi man ang hilin man siguro to gimingaw man ko ato ni palit kog kuan ni siya balik 50 na siya na ang putol-putol. So na koy mga bangguran double purpose niya ko mga bangguran guys so kani pa atsara ang pambanggo duguan dunay pa atsara gagmay kani mag kanang pang chop ug mga ansa ya. So magbanggod ta guys kaya makakaon ta og suman balanghoy kumbati ta guys. So ako ra day usa diri guys kay takaw na si luto na sa para dito. Pinaka-kuan guys, so magsuman ta kay ano pinaka-kuan nga magbanggod. Guys, kagabihan kog buhat ani suman kay pwede naman sa pamahaw ug noon. Kay daghan kayo sa kuan gi buhat bunot man niya. Nga to pa kong merkado kay malit pa kong kuwang namang lutuonon. Naglagubuwag sound guys kay hapit ng pista dari guys. November 16 di city to pista nak no. Lahapit na di ay. Masang pizza ka to si Inday 16. Pala ba si Cristel? Cristel manggoy kuan guys kanang festival queen sa Toki. Sa whale shark magkuwang rariyuguan naghugas kong kamot guys sa atin yung kamot-kamoton ako rin po yung mukhaon na ni ako rin yung mukhaon na ni kay gamay ra ang napalit nga kuan yes ni Paul diay yung putusog ko ano kahugas po kagamot nak uy kaya mo hang 200 ka buok nga kuan nahurot man mas mabasa ko ha kay di ka mo kay mabas ko no ka gusto po magputos tag ka mo di mo pilit ni ano kira na lab lang tayo sa mga baser limpyo kong kamot guys karon po ko nagputos guys di anahan na sa sukalan kamay ra ni siya pero ibsan dragahan ka ningaw sa pagkaon na ni kuan ba suman basta kay kamot ra ko dani guys kay ako ray mo kaon na ning taon guys kay di ba ya lalim ang magsuman tangan sa palawan nga kani na jadi ta makakuan guys kani tugtog kiraitan basta pakita naman ang ugma pa ni na kaon. May mga duhan na mga butlak oh. Mga yati ba? Agtura na yun na i-steam sa kahoy guys. Na may sounds. Na guys nang gihaon guys na sa kahoy na sa gidungag. Sa kahoy niya i-steam. Bugnaw na natin guys kay ugma pa na kanon. Kaya malamig pa ni hapon. A few moments later. Guys, so dito po sa tahong kusina guys. May mga pangbawon na rin sa mga bata. Kanihang paninda guys, kung dali rin sa mga urot kay kuan.
Pagkaluod ko sa mga bata ba. Yan, bula-bula nga chicken. Nanin order dani guys na po kabuok. So kuha na po ni guys, kanang dili man ako naghimo dani, kuha na Magnolia chicken ba. Na nasa gipalit sa Gesano. Ang baligya dani guys is 2.25. Ang lumpia is 2.25. Ang lasang pansit guys. Dali ni kay di man ako magluto ron guys kay anniversary lagi sa surprise ya. Daghang kadug mga pagkaon sa. So kuno na nagitom-itom guys paminta nga. Kuha na sa kay mahilig jud ko magbutang og paminta nga durog. So ganahan sila anang sabaw guys para sabaw sa mga bata. Pinahurot naggato ang sudan man bi. Sabaw. Bulok na kasi pwede naman naibilan ito eh. Pansit. Di halin, dala kalin. Kay arang bisiha pa na ako, dagang pa kayo ubuhat. Nasa namin akong silipon, nag-dark naman eh. Wala na, pindot na siguro po. Salamat eh ko dali sa ang silpon, si Ma'am Bitani Escobio. Salamat ka, Adjo. Sa nakakuha na po ta, Ma'am Bitani. Nakakuha na po ta, uguan. Ma'am Bisminda, nakahurot pag sudan. Kuan dairon ka ng anniversary sa kuan murag 12 years anniversary baron or 13 sa Wheel Shark guys. Murang daghang kadug pagkaon rong hapon basig ugma di ko magluto. Mga tao daghang kadug pagkaon. Ang greatest stick nga kape ba. Kanagsarap pud na mo. Kuan pag ganahan ra ko kay kinaharan ko guys kay kuan man na may kuy suman nga malanghoy niya. So mga unta guys kay giningaw jud ani sino shout out diyan ni Asan Blanton o nga nahanas jag nga ni hanas ang gibukayuhan o. Dami. Kuan dayron guys kanang anniversary sa Wheel Shark Watching. Pila ka years na nanak? Mukha ba na? Mag 13 mo siguro. Nadali ko an kupo na sa to. Kasi mo ba to? Saan dito kuan? Nga nai kaon inja guys banyak. Na may kupo na sa apat ni kabukay si Cristel o i-apel mas Cristel niya o mas Cristel niya. So gwa kay nga ni di ka makakaon sa ilang handa perting daghana daghang kadug litson. Puno kuno ka litson o puno bato ka ihaw nga baboy. Nang magbisa may kaon yung hapon. Mga duwag uban ganyan guys kanang dito naman namahaw kay nag-iihaw naman sila baboy. Munang gamay lang giluto nga sa daan. Pero nahurot man pud lag abli-abli kag tiyan lagi. Ako ba nag-video ka? Sa video ko. Ano to? Lami ba nak? Lami suman ba? Puto ko na Mga di ang pamahaw. Kung ka mo ganihang lumpia. Dagang ilamian sa lumpia. Gilanlan nila. Siyempre ako pa. Hindi ko lang timta sumpa guys. Ang sigda magudera pabutangan og daghan kanyang asin doong pag-isa ba. Gamay lang nga
oyster sauce. Nga gamay nga tuyo para mo parat gamay kay ang wrapper guys. Kung ano to kanang di kay to parat ba pero parat jud kung bisa pero di jud kanang parat kado. Na may wrapping nga gawin ka parat kung nang ganahan sila maglandan ba. Naglanan ng kanon. Ngamit siya. Kaya nasi palaman nga. Ang dubi. Mga unta mambitani. Kami kado. Shout out po diyan ni Sis Jackie Mont. Salamat kado sis. Mersan family. Sis Aloha Pilipina. Bisaya Pilipina. Sis Ansan pansit lang ako ate. Himingaw ko sa imong pansit. Salamat sis. Amping diha sa Hawaii. Love you. Si Sis Ansan Blanto nakangari na dari guys sa kuan. So daghan na kadto mga viewers nga nakangari dari. Si Ma'am Ging, so si Ma'am Ging kanang bigati jud as Ma'am Ging kay yang mga anak na guys puro mga doktor. So mo nay naghatag og laptop ni Crystal. Shout out ko diha. Shout out po ko sa ni Ipmia kanang salamat kadto sis Ipmia. Ma'am Ipmia diha sa Manila kanang siya naghatag og kanang tablet ni Crystal ay iPad. Nagamit kadto niya kay iPad ron kay magtuon siya pero mas iPad. Salamat kadto Ma'am Ipmia. Lisa Ala, sarap ng lumpia ni Nicole. God bless Nicole. Na si Lisa. Murag Lisa Ala ba to? Butang di kay siya. Butang na gini siya katong nga tabagi po ni muhang mama. Bukan mo jud ko. Busy siya na to kay nasa gi panguan mga pakil-pakil. So, gamit niya ang laptop ni Ma'am Ging. Salamat kadto ni Ma'am Ging ug shout out ko diya sa mga adlawon pamilya diya sa Cebu City. Christina Sisi. Shout out diha ni Christina Sisi. Malakas ang ulan. Mabuti naman palagyan ng screen ang tindahan. Hala. Ang tindahan kuno dili ang iyang kuan sis ay Ma'am Christina ijang pabutang screen kaning amuhang door nari para i-open na mo sige ba para di na mo i-close ang door kay kinahanglan mo jud ang door pero may naka-close kay naimusod nga na naka-close kasi dapat pero una na to screen door mahal ka yung screen door mas mahal pa sa pultahan kay among pultahan 7.5 man na mas mahal pa sa pultahan ng salamat kadto ni Ma'am B ja Ma'am Bia Punsi salamat kadto Ma'am Bia watching reply your vlog Ruby God bless always salamat kadto Ma'am Bia Punsi amping dia si Ma'am PD sa Taghap salamat kadto amping mo salamat gisa ni siya Noel Limbong. So naibago ni comment guys, Noel Limbong, God bless. So shout out ni Noel Limbong. Shout out po ko sa nang hatag og tulo ka heart. I love you si Ma'am Meryl. Salamat. Balik na po dari si Ma'am Lisa Ala. Sarap ng pansit, sarap ng mga luto kaya pala ubos agad. Naubos jud agad kay kanang before lagi ko mo display mag-post na magmay din ako na natoy mo misis dito nagkagabi nga mana order na sila daan man ay abot tayo datos tindahan siguro ko mo video magtakos na ko silang mga order. Ma'am Berna Mendoza shout out diha ang family salamat kadto Ma'am Berna Mendoza ga abang jud si Nicole ni kaabag jud nimo si Nicole Robs ug luto kumbati jud Nicole
Mintras wala pa siya makapag-work, kaluyan sa ginukuhon, makakitaan sa og trabaho na siya, hambing siya kanunay kay panahon na ito mo kalitraguan o ginit mo bitaw. Ganihan, iuwan na pud na kulbaan na po guys kay basin naglisik na galikod. Init siya pero muuwan. Mears and family diha sa Korea ba to no? Kalimot na ko sis Mears oy daghan nang taganahon na bitaw makalimot na bitaw tawag usay magkamali-mali di bitaw istorya. Sa taot diha kanang ambing kanunay salamat kaadyo kanunay imong paglantaw sa among mga video salamat kaadyo. Ko ang mata sakit ako di ko makabasa. Di ko makabasa guys ug di ni mataod ni ang kuan. Asa man? Kanang sinina nga gihukas na kaniya bigay ito ako. Kuan kan di ko makabasa guys basta di na ko itaod ni ang reading glass. Salamat kado ko ni Mambi kay wala jud ning ang reading glass. Di jud ko maka-edit, di ko makabasa sa mga comment. So diri na ta sa kuan kanang mayong buntag Ma'am Ruby keep po Jubita Hira. O sa tayat diha ni Ma'am Jubita Hira. Madam Ruby, lah madam. Nice lagi kag ipron asa nimo napalit. Hala, napalit jud na sa ukay-ukay, upat na sa kabuok. So ag duha gihuwaman, wala na balik. So upat na sa kabuok nga na kay sa una guys kanang daghan kadto mo paluto na dari sa wapay pandemic, daghan kadto mo paluto na ba nang ato silang mga birthday nga na sa wapa na pandemic guys. Daghan kadto kung customer ka nang magpaluto mga birthday, mga kasal, mga bunyag ana. So niagi og pandemic guys kanang wa na silang paluto kay murag Chris nakaado ba na bayad sila paluto wala sila na lamay ang kaluto-luto. O set out day ko nimo diha Hilin Dusaban kanang nana diri kay murag gikan na sa dumagiti nya diri ra pud nas uslog i-deliver og sa Santander. Nay usahay matukog dalagi wa po ko kita dito nga na kulay green na siya katong blue di pud kaadto to parat na say blue na say red. Kanang mga parat-parat dito siya pero kanang green mo jud akong ganahan kay di jud siya parat lami jud kadto imong kuan lumpia. Medina sa taot nimo diha kanang murag karon pa mo ko kita dani ni comment ni siya. Ma'am Bia Punsi, Ma'am Lordy Saladin. So adis ni agi day ni kanang Mammers and family bilis sa taghap. Salamat kaadyo. So ang daghan kadug mga komentary si kuan Mammers and family kanang hugtod jud niya tan-aw hang vlog guys kay hangtod sa katapusan jud siya tan-aw. So tan-aw lang pud ninyo guys kay basin og ma-appeal pud mo na og mention sa hang kuan small YouTube may tao. Daghan kadug salamat ninyong tanan guys kanang labi na ni Ma'am Bisminda nga 13 years na di ay ang River Santos. 13 years na day guys. So mga antag ang daghan na litson sa guys. Yang kada po kahalitson. Pero gipamaagi ni silang mga inganing mga kuan kay arong nas ni agi magud guys. Naay ubang mga taga diri wa na nakakaon sa ilang handa kay lupog ng mga pagkain niya na. So naay misa unsa guys dana sa mga kuan manang busy kadto dito gluto. Des ni aging tuig guys nintabang man ko dito gluto-luto pero karon na sa kong tabang kay kanang naninda lagi ko unja lisod pud kadug mo tabang ka guys kay daghan na kadung kawa-kawa bitaw di na man napas mo nihang kanihang likod bitaw hantod karon sakit pa man ni kanang magabi ha man isang pahaplasan ni ko unja kada bernis jud guys ha isang ipa kuan kay nagkasabado di man ko magluto bernis ha isang ipa hilot kadto sa mga hilot kanang naanad jud isa nga puson nang murag kuan sang likod kay say lagi guys sakit kadto hang dari ja mo batok sang kaniba ni hantod dari ana sa murag bisid kadto ikuan kana laging pagpugi lagi nga na kay dugay na jud ko nga mangluluto guys kanang sa pagluto na ni kanang muluto tag kanang daghan kadto mga baboy baka kabaw ana unja kuan guys kanang nana po koy bago nga kanang pagkakitaan karong first week sa November maninda ko og mga prutas murag nalagi ni bagting nak masigahan mag ako magbuhat kay sa mo palit lagi ko nang ni palit lamang ko bali 50 ra to siya guys tanaw palit kay ngani tag 10 na ni or 2.25 pero kadalasan jud dari guys na imawig ja 2.25 so na mahog na sa tag 12
12 ang usa. Munang maghimuratan ko anya. Pwede po natin tani pang negosyo guys, kaso lang isig gado pangitaon ning kamuting kahoy. Hindi kay pag malingkin na Diyos merkado kay na may nakakit anha murag ipat na lang din sa kabuok ba. Hana lang magipalit.